Aron mas mapalig-on ang seguridad sa Davao City batok terorismo o kriminalidad, nagmuntar na og Riverine Patrol Base ang Task Force Davao sa Davao River. Mas mabilis. Sumala ni Colonel Darin Cumia, ang commander sa Task Force Davao, tumong niini nga ma-inspeksyon sa kasundaluhan ang tanang bangka nga moagi sa suba. Kinigawa sa 5 ka fixed checkpoint ug usa ka random checkpoint nga gimuntar sa land area sa syudad. Nakigalayo na usab sila sa ubang law enforcement units aron mas mapadali ang pagresponde ug masiguro ang seguridad palibot sa syudad. Na may mga gaps bitaw na nakita tayo sa mga security measures. Kaya nga noong January, naglagay tayo ng Riverine Patrol Base na kung saan ang tasking ng ating detachment na ito is to conduct riverine patrol operations along Davao River. Dahil nakita natin ang vulnerability ng Davao City through Davao River. Of course, there are so many unhampered movements along the Davao Gulf, going to Davao City, passing through Davao River. Usa ka team sa mga sundalo ang gideploy ni Colonel Cumia sa Davao River. Sakay sa speedboat, subayon sa team ang suba aron magpatrolya. Nagkakaroon tayo ng mga checkpoint operations. Continuously nagpapatrol ang ating mga kasamahan sa Task Force Davao along Davao River. Nang sa ganon, maprotektahan natin ang seguridad ng Davao City. Lakip sa katuyuan sa gimuntar nga Riverine Patrol Base ang humanitarian assistance o disaster response operations panahon sa mga kalamidad. Sanglit, dunay mga lugar duol sa Davao River ang makasinati o pagbaha. Dugang ni Colonel Cumia, dako sab kining tabang aron mapadali ang assistance kung dunay mga kalamidad nga mahitabo sa mga barangay nga duol sa Davao River. Gani, plano sa TF Davao nga dugangan og speedboat ingon man team aron madungangan ang pwersa sa mga sundalo nga mopatrolya. Samtang mukabat na sa 18 ka mga individual ang naharang sa TF Davao sa tanang border control points sa syudad sukad Enero hangtod Pebrero 8. Ana-ana sa 189,000 pesos nga kantidad sa illegal nga droga ang ilang nasakmit atol sa checkpoint operations sa pakig-alayon sa Davao City Police Office. Samtang duha sab ka individual ang nadakpan sa mga sundalo nga nagdala og armas kung diin nakasupak sila sa kumilik gunban. Hugot sab ang pagpangandam sa TF Davao sa muabutay nga 2022 national ug local elections sa syudad. Patuloy nating pinapahigpit ang seguridad dito sa Davao City, lalong-lalo na dito sa downtown. Sa katunayan nito, meron tayong mga inilagay na mga additional forces, augmentation nito coming from 10th Infantry Division na kung saan sila yung mga naatasan natin na magpatrolya sa mga major thoroughfares dito sa Davao City. Gusto nilang nating ipakita sa taong bayan na tayo handa at pinaghihigpit lalo natin ang pagsiguro sa safety and security ng Davao City, lalong-lalo pa ngayon na dadating ang national and local election. Gipaniguro sa TF Commander nga walay bisan unsang illegal nga kontrabando ang makalusot sa syudad, sanglit hugot ang ilang pag-inspeksyon sa tanang mulabay nga mga sakyanan sa mga border control checkpoints sa Dakbayan. O giawhag usab ang publiko nga makikooperar sa mga otoridad ug musumbong dayon kanila kung dunay makitaan nga mga kadudahang individual ingon man mga butang. Eugene Hinutan, Newsline Philippines Davao Region. Stay safe.